So sa ka. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga sukintig paminaw nining handumanan sa kaawit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong kaagi. Ako si Enzo. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pangarap ko ang ibigin ka. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka mahuyang nga nagpuyo sa Tagbilaran, Bohol. Ang atong matatampo nagdasangan nga Enzo. Sir, nais ka mo host. At least pohon, naku ika-recommend sa akong mga friends. Thank you, sir. Ay, Enzo di ay, by the way. Nice to meet you, Sir Enzo. Ako sa si Adam. Nice to meet you, sir. Pwede ka mga number ni mo? Sige, sure. Asin gwapo, gyud? O, lagi. Loko, di ka balik-balik, ha? Unya, wadi mo ka na imong lana. Ay, yabag. Bisa pagkapitan ako ng siglana, di gid siguro mo gana. Dili ko mo to, ay, mo to yung uyab, oy. Pati nga ni nanay asawa. Malas kang mayuta ka. Uy, wow. Ingon anak ka supportive kapag amiga. Thank you, ha? Uy, kadit. Mo naman na si Adam, oh. Dadasi siya lagi yun. Asa ba? Ay ka na. Wow, gwapo gidi ay. Pero huy, ay ka holding hands nga bayot? Oh, ay ko ina nga. Nawaw mali, di ay ka. Si Adam! Sir! Sir! Enzo? Uy! Mo na itinuod. Basta ko ka bayot. Pero naku uyab babae. Dugay na sad mi. Ha? Awa ba na ko straight yung ka? Oo, okay. Di mo sagid ko magpaila. Naibaw mo kong di ko madawat sa kong ginikanan kung ako silang sultihan sa tinuod. Pero ang imong uyab, dahil bawa ba siya ngayon anak ka? Oo, naibaw. Pag una, nasakitan gid siya. Pero tinayang hilak. Pero mahal man daw ko niya, maong magpadayon ko nagyapon may balag ng unali ko. Mo ba? Uy, alam no, swerte kay siya ni mo. Maswerte ko niya, kay dawat yapon ko niya bisan ng unali ko. Anugon, uy? Ha? Ano gun? Nga naman. Ninutunta akong nasinggol pa ka. Kaso ba yung kahit ka, pag una pa lang napagkakita na ko ni mo. Mau ba? Parehas din ah. Tinuod. Yeah. Adam? Kara? Oy, babe. Oh, Ganina na ko sige tawag ni mo pero wagit ka matubag. Ay, sorry babe. Nakoy ka-meeting nga client ko. At to day si Enzo. Enzo akong uyab si Kara. Hi. Nice to meet you. oh, nice to meet you, Sad. Enzo, sorry ha. Nadugay ko. Kung saan nga napagkuyo pa mag si Kara na ko. Ay, okay na, uy. Okay na, nakasabot rak ko. Nang lukod ka na ko? Wow, uy. Doon na ba na iko'y katungod mangluod? Ikaduhara ko nga naabot sa mga kinabuhi, di ba? So, huwag ko'y katungod ka mo reklamo. Enzo. O, sila, kau na. Gilutuan ka sa mong paborito. Oh, thank you. I love you. I love you too. Unsa magiday mo? Uyab nga murag dili. Unya? Musugot lang kagingon ana? Nga permi kang second choice para niya? Usa ba katungod ako nga mo reklamo, di ba? Ikaduha na kong niabot sa iyang kinabuhi. Mga na, bahala nagsakit, aguntahon na ng ginako. Ay, lagi. Pero bisa kung sao ni mo no, Enzo, sayop kaayo na. Kung nasakitan kasi yung sitwasyon ni Adam, mas masakitan to si Kara. Kung mahibaw siya nga naay ka mo ni Adam. Yung sa man ako, nga mahal man kay na ko si Adam. Ang pangutana, mahal bagyog ka ng Adam? Basig na kusik-kusik lang kasi mong panahon, ana. Day.
Kung ako'y imong pangutanon, sayop gid kaayo na, anak. Ma, Doon na may tao nga gitumban sa inyong gibuhat. pero mahal man ako si Adam. Ano dili naman lang sa good babae imong higugmaon aron may problema. Mapasad, kapit ako nakadawat ka. Ay, Kapit dawat ako nimo. lagi, dawat lagi tika. Pero mas tinot man gud unta to nga naa kay anak. Ma, Aron kung matiguang ka na, dunay mo atiman nimo. ma. Ngano nakikita mo ka na ko lang? Unsa man na importante ni mong sulti, Kisa may mas timbang na munduhan ni Kara sa kinabuhi. Dibaw ko nga wako'y katungod nga mga utana ani. Tungod kay kaduhan ako nga miabot sa mga kinabuhi. Pero gusto na kong mahibaw sa tinuod, Adam. Dili pwede nga duha mi sa mong kinabuhi. Unfair ni alang nako. Ug bas labaw ng unfair ni alang kang Kara. Enzo, mahal di ka pero nagkinahanglan kong Kara. Nga naman lang kang sulti sa tinuod ni mong pagkatao sa imong pamilya. Dilingon na ko sa yon. Mas maglisod ka, Adam, kung ipadayo ni mo nga magpakaroon ingnon ka atubangan nila. Enzo, please, ayaw kong papili, Mamatay ko kung mawakan ako. Adam. Tugaya ni Adam. Asam ka dahil ni siya? Hi. Kara? Pasensya na. Pero dili gid si Adam imong kasabot kung dili ako. Oh, Og nahibaw na tingali ka ko na sa tuyo na ko ni Moron. Kara. Gahapon mo ko nahibaw sa tanan. Og for sure, nahibaw ka gid sa matuod na mong kahimtang. Og despite sa tanay mong nahibawan, mikiringking ka paghihapon sa akong uyab. Kara, please. Dili ko sama sa umong bayot na gusto og skandalo. Professional ko nga pagkatao. Then act like one. Morning, okay, nagkatapusan akong isulti ni mo. Stay away from my boyfriend. Kung dili ka gusto nga magkupayan kinabuhi tungod ni mo. Kasluno na mi. Og morning gusto siyang pamilya para niya. Daghan og masunod si Adam siyang pamilya pananggit makasal naming duha. Kung ipamugos din mo inyong relasyon, better think twice. Kara. Nakigo na, ana. Sakit man manu. Kung maigo na dyan ka aning gugma. Sorry, maha. Nisupak na gani ko sa mong gusto para na ako. Punya karon, nagilak-hilak pa dyan ko. Sige lang. Ipagawas lang, good na. Natural man ginang moagi ta, ana. Kaagi nas tanan, anak. Kay kung dili ka masakitan, buti pa sa butwa ka mahigugma. Ma. Adam? Niya ka sa mong trabaho, May istorya na ta. Ayaw paglikay na ako. Adam, palayo na na. Enzo, please. Please, paminawa ko. Adam, kalimtin ako. Kay kalimtan sa daka. Mas una mong karakin ako. Enzo, Pasensya na. Pero dili na ako kaya ang gusto mong mahitabo. Bisag ingunaan nilang ko. Pero I know I deserve something better. Enzo. Unya, kumusta naman imong heart, yot? Ni ayot, recovering na. Maayo hinoon. Kay dili ko gusto nga magmaoy ka inigpaso nimo sa kong kasal. Unsa? Kasluno na ka? Aha. Hello, wow! Congratulations, sis! Day, naapay chika nimo. Ang host ra ba karon kay si Adam? Huh? Apil man gud siya sa package nga among gikuha. And wala ko mahibaw nga siya rin mo'y host karon ra. Enzo, kumusta? Kumusta naman ka? Niya, okay ra. Almost a year na sad sukat sa panghitabo, right? Mao lagi. Ikaw, kumusta naman sad ka? Yeah. Huwag yapon makamubuan mo. Adam. Abi mo. Layas ba ko sa amo? O nagkabuhag mi si Kara. Ha? Unsa ba kita buwa?
Ako silang gisultihan sa tinuod akong pakitao. Unsa? Oo niya? Siyempre, wa sila makatuo og naglakot sila nako. Di sila makadawat nako og moto. Ipahawa ko sa amo. Before ko nila papahawa. Adam, Kabi ni mo. So kadang nga ako tong gibuhat. Mas gana nga akong gibati ron. For how many years? Tarong pa ko nagpahuwag tarong knowing nga di na ko kinahanglang magpa-as if sa akong pagkatao. Knowing nga wala na milaom na ako. Knowing nga wala ko'y babae nga gipasakitan. Adam, O Enzo, andam na ko. I hope di ba too late para natong duha? Ginoo ko, salamat! Salamat ng taon nga natubag na kita na ko mga pag-ampo. Salamat, Enzo. Mahal ka ikaw. Mahal kay tika, Adam. Nilayo kami ni Adam sa Thailand og dito mi nagpakasal. Karon makaingon ko nga mas love na namo ang usag-usa og gawing strong pag yun ang among relasyon. Ug mas nalipay ko kay karon mas gawas nun naming mo-express sa among pagmahal para sa usag-usa. Dini lang kukutob, daghang salamat, R.M.N. Mao kita mga higalan kaagay ni Enzo nga taga Tagbilaran, Bohol. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga regulahan. Pangarap ko ang ibigin ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suhat suliran. Tawgalan ko ninyo sa panganatin. Hingkod ang Panginoon, may live-in partner, taga Alcantara, Cebu. Punto legal kin akong suliran, kabahin kini ning akong bahay nga natukod sa yuta sa akong apuhan. Wa ko naman gud ni Poy iron, aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Ten! Uy, Ronel? Niyari ka sa akong trabahoan. Isundo ka? Duga ba ka maot? Mga 30 minutes na lang. Ya, sige. Paabot lang ko. Ikaw ha, wadyo ka pahibaw, uy, nga mo anhiday ka karos syudad. Ulit na tag-probinsya, Ten. Ha? Undang na itong trabaho ba? Mabuhi naman tingali ta ka. Doon naman ko'y trabaho. Kaya po'y kining atong kahimtang, oy. Layo kay ko, pabisitahan ni mo. Unsa ba'y puti mo ipasapot? Ulit ta sa probinsya. Bisan, adto tadapit sa inyo gud sa Mulbual. Mayo dito kay dool sa dakong trabahoan. Mag-ipon na lang ta. Unsa? Unyasa man tapuyo? Na naman ko'y gamay nga natigom. Magbuhat atong bahay. Unsa? Mao ba? Okay ra mo pa nga magtipon na lang mi ni Ronel? Pasensya na kayo, Noy. Nga kanipang makayan ako ni Tintin. Pero magpakasal lagi may unya. Dili lang ko mahiluna nga tuwa siya magtrabaho sa layo ron gud. Kung gusto na kong muundang siya sa pagtrabaho sa syudad. O ginhini mamuyo sa probinsya. Okay ra ba ka, Noy? Wa man ko ikasaway ni mo dong Ronel. O taon-taon lasal mo nga manakikugmaay sa among anak. O wa ko ikasaway ni mo. Ibaw mi nga mahal o kipangga ni mo ang among anak. Mao nga okay ra. O ayaw lang yun pasakiting among anak ha. Di ko na may tabo ni Uy. Mahal ako, Stin. Maong dili ko gusto nga. Malayo siya nako. Ya, asaman mo puyo. Mangita mi og katukuran sa among bahay pa. Bisa gamay lang gud, basta kay among kaugalingon. May gamay mang tinikom kuno si Ronel. Hala mo mga. Suway ko og hangyo ang imong apuhan. Kung musugot ra bang anha mo motukod og bahay sa iyang yuta. Way problema, oy. Diha mo patok og bahay sa akong yuta.
Okay ra lang. Ay, ngano kong dili. Nga apo mantika. Salamat kila ha. Magminyo na gyud di ay katen. Magminyo, Lola. Kay di pa man mi magpakasal. Ang sunod ninyong planon, mao ang inyong kasal. Puhon. So, okay na, Lola ha. Nga sa imong yuta mi magtukod si Ronald sa among bahay ha. Oy, pangita diha og luna nga imong ganahan. Nga anak mo magtukod sa inyong bahay. Uy, nahuman naman yun ang inyong bay, Tin. Pero nga nung nag-concrete man mo, nagikaso pa man ninyo taa. Ha? Gikaso din ni tiya? Sa yuta sa akong lola mi magtukod og bahay sa akong partner, kay duol man sab ni sa iyang gitrabahoan. Nagtuo ko nga wa ra may mahimong problema, kay sa akong nahibaw-an, yuta man gyud ni sa akong apuhan. Unya, Gikaso lagi. Apan, sigurado nga kami ang mudaog. mao pala. Kay ngano di ay? Na, ayaw na lang nagsusiha kon nga noten, kay taas na kaayang istorya. Apan, kanang hugna-hugna nila o kaso na mo, ay, kani adto pa ka na. Apan, wag yun siya mo lampos, kay lisod kaayaw ming pildehon aning kasuha. Ako amang yun ng yuta. Mao pala? Mao nga ayaw mo kabalaka ng bay ninyo sa ako yuta, ha? Huwag makaugat ninyo dihaten. Hinaot ponta, Lola. May problema ba? Wa naman hinon ko kanay mo puyuan na atong bahay, Ronel. Ha? Yan naman. Di ba, ingon naman tos lula ni mo nga, dili na tamabalakan ng atong pagpuyo din sa inyo yuta? O, laki. Pero kaning akong mga iyaan ug uyuan nga atong mga silingan ang wa na ko ganahi. Pero may malang ko nilang intrigahon eh. Murag suya gyud kay ni silang niata magpuyo o magbay din his yuta ni Lola. Nga apo raman kuno ko. Unya nakabahay sa yuta ni Lola. Mamali na lang tagpuyo eh. Adto ka ta sa Alcantara. Ha? Unya, kinga tong bay. O, ato lang ni padlakan. Ha? Wara, Ronel. Ang ako makaliwat yun lagi. May interest yun lagi ni sila sa atong bay dito. Kaya gipuli-pulihan lang niya sa pagpuyo. Gigupa nga itong ipadlak dito. Ingon pang papa. Unsa? Ulion to na ako. Sila sa mamang papa ang akong papuyon dito. Uwahin na. Bisan papahawaon paminimo dinhi o papuy-an ninimo sa imong mamagpapa. Uwahin na. Kay nagkasabot naman na sila sa mama. O katong kontra niya sa kaso nga ilang ibaligya na lang kuno nilang yuta o bahino nila ang halin. Unsa? O gumana og sabot ang tanan. O ang ingon sa kontra sa kaso ni mama nga ang kang mama lang kunong yuta ang mabayran kay siya ray sao. Unsa? Patas unya tang tanan dinhi. Aw, way kaso na mo. Kay tagan man unya mi mama sa iyang bahin kay mga anak man miniya. Pero ikaw, kay apo ka raman, di ka mabayran aning imong bahay, uy. Maong ayaw paghinambog aning bahay nimo. Bisan tuod kong gamay raning baya, pero nakagasto-gasto sab mi ani sa akong partner, kay gi-content manggod ni namo. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, may bay mi sa akong partner nga natukod sa yuta sa akong apuhan nga may pending nga kaso. Wa pa mi dag-anan ani kon ilaming papahawaon. Ikaduhang pangutana, plano sa kontra sa kaso sa akong apuhan nga ibaligya na lang nila ang ilang yuta. Og dili ko apil sa mabayran sa among bay kay ang akong lola ra ang saop.
Tinuod ba? Ikatulong pangutana. Unsa may among buhaton aron nga mabayaran mi sa among naggasto sa among bahay? Kay gipa-concrete man gud ni namo. Sayop ba namo nga amo ning gipa-concrete? Ikaapat og katapusan. Gibiyaan ko ning among bahay og gipadlakan, apan giguba ang padlak sa akong mga kaliwat o gipuli-pulihan nila og puyo ang among bahay. Makiha ko ba sila og trespassing? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Tin. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, mga personal, mga emotional atong mga pangutanag, mga problema. Guys, ready si Attorney Elaine nga mutambag ninyo busa ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw? Gasa magani mo ron naminaw sa ato ang programa? Kung live ba sa ato ang radyo or replay na ninyo ang napaminaw, kami padayon nga nagpasalamat ninyo sa inyong padayon nga way hunong, way puol nga pagpaminaw, pagsubaybay sa ato ang programa Lunes hangtod Sabado. Sus, ang among tingog ni Dr. Obra, dili ra Visayas, Mindanao ug Luzon, no? Sus, all over the world, all over the internet, ang ato ang tingog mapaminaw. Sana all, mabot laing-laing dapit mo na. Lipay kayo pino nga, tungod sa teknolohiya, mas layo na, ug naabtan ang ato ang programa, ug mas daghantang na tandog hunta nga mga kasing-kasing nga mahatagan og inspirasyon ug kadasig sa ato ang kinabuhi, no? Sama sa akong ginaingon, padayon lang gyud guys, dasig lang, laban lang, smile lang gyud gihapon. Bahalag nagkautang-utang, bahalag nagkaproblema-problema, hinay-hinayi lang sa bayad. Ay lampog dagan ito atong giutangan ha. Kay na may usayng inig pangutang, uy buutan ka, uy ka nagtabang gyud nako inig paningil. Grabe pud nimo, nila adyo ni siya batasan. Hala, kalisod pud. Asa man dayto niya iyang kwarta, ginapiko, ginapala, mampud to nila pud gipang ibot, di mampud tutubod. No, so labi na og tarong lang pud naningil. Suway-suway lang pud hangyo kay usahay mo naman pud nay hinungdan sa mga lalis ug away maabutag barangay unsa ba, no? Sige lang, padayon lang yun guys ha. Letter sender nato karong adlaw taga Alcantara, Cebu ug tago nato sa pangalan nga si Tin. Kaning suwat ug suliran ni Tin, uy gwapa si Tin. Kita ko siyang Facebook account, gipadama ni niya sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pero di ta mo ingnon unsa ang tinuod ngan kay magpatago pa sa siyang pangalan. Sige lang. Okay. Nani live-in partner si Tin, unya nagtukod man ni siya yuta sa nagtukod og balay, tukuran ba ding yuta, nagtukod siya balay sa yuta sa iyang apuhan. Unya wa na kuno niya napuy-an karon sumurag na ani ning angkon goro sa ato ang drama, no? So una niyang pangutana guys, may balay mi sa akong partner nga natukod sa yuta sa akong apuhan nga may pending nga kaso, wala ba mi dag-anan ani kung ila ming papahawaon? Wa gyud kay kung pananglitan gali na pending ning kaso unya ingon man kayuta na si imong apuhan, kung ugalin man maabot ang panahon nga hukman, no, nga final na ang paghukom, no, nga dili ang imong parente or dili imong apuhan ang tag-iya sa yuta, laing tao. Unya, sila gyud ang makabuot kung sugtan pa ba mo nga mopadayog puyo didto or ingnon ba mong ibtanan ang inyong balay din ha, tangtanga na kay sila may gihukman nga tag-iya. Unya, ang tag-iya sa yuta mao may na ay katungod mubuhat kung sa iyang gusto buhaton sa iyahang property or iyahang yuta. So kung maingon gyud siya nga pahawa na mo, sadly makaingon jud ko nga wa gyud
tay dag-anan kay wa man tay papilis nga gikuptan sa ato ang pagpanag-iya sa yuta, no? Maski pagmintag ag-abang ta, sugtan ta, kung maabot yung panahon aning abang na dili na magpaabang, awa na gyud pod. Ikaduhang pangutana, plano sa kontra sa kaso sa akong apuhan nga ibaligya na lang nila ang ilang yuta. Ug dili kuno ko apil sa mabayran sa among balay kay akong lola ra ang saop. Tinuod ba? Well, malalis ni diri napita tungod kay ikaw may nagpatukod sa balay. Pwede pod nga kumingong kag imong lola ang saop, ipaangko na lang na si imong lola ang yuta ang balay pod, no? Og saktura man na siya nga naa dinha kay para apil sa pagkwinta sa bayad sa imuhang lula ang balor sa balay, no? Nya ihatag na lang ng lula sa imuha. Inaana pwede na mabutang anang inanang kasabutan kay siguro ang nagsabot sa tinuod ang imong lula unya di man pud siya gud makaingon nga makabuot-buot pod, no? Kana ganing in English pa, the spring cannot rise higher from its source, meaning to say ang gitagana nga authority sa akoa dili na ko pwede punan kung pananglitan. Gisugtan ko nga ako'y mangita og kanang muabang anang yuta. Dili ko pwede mo pangita or pwede ko nga ako'y mo pirma, no, sa contract of lease. Dili ko pwede mo pirma og deed of sale. Kaya ang akong authority taman ra man sa pagpaabang. Di man pagbaligya, di po din ako pwede isanla, di ba? So, ang pareho ra pud anang sasaop sa imong lula nga ang katungod niya, ang pagpuyo na rin po dito, wa po siya katungod nga mo papuyo og lain, kaya di man siya tag-iya sa yuta. So, akong suggestion, ipaangko na lang sa imong lula ang yuta, ang balay, okay? Ikatulong pangutana, unsa may among buhaton, aron nga mabayran mi sa among nagasto sa among balay. Kay gipa-concrete manggod na namo, sayop ba namo nga amo ning gipa-concrete? Di ko kaingon nga sayop kay wa man mo badlo nga wa man pud mo papahawa. No? Pero the fact manggod nga ang naay katungod ang tag-iya sa yuta. So dapat unta nga nananghid mo og tarong. Pero the fact sad nga wa pud mo badlo nga atong panahon nga nagtukod mo og siya mo manggani ang iyahang claim nga say tag-iya sa yuta, then dapat unta ni reklamo na ta sa siya dayon wa pud unta siya matuog sa iyahang katungod, no? So mo gyud na. So I think naay possibility pa nga mabayran mo sa balay. Basta klaruhon lang pud na gyud pud og sabot kay kung nadeklarasyonan pud ng balay sa inyuhang pangan kay concrete man imong ingon, so dapat akong gi-expect na nagdeklarasyon di pud mo niya basta-basta mapapahawa. Ikaupat og katapusang pangutana, gibiyaan ko na ning among balay kasayang gipadlakan apan giguba ang padlak sa akong mga kaliwat o gipuli-pulihan nila og puyo ang among balay. Makiha ba nako silang trespassing? Yes, pero parinti man na nimo. Ngano ikiha man pud na nimo kung gitugtan na nimo sila, no? O di na mo sila pwede badlungon kung imong ingnon nga di ka magpapuyo dito kay imo man ang balay. Labi na kung like I said, kung krito man ni, hopefully na ni tax declaration ang imuhang balay, no? O wala, huksahay, maglisod pud tag-assert ato ang katungod. Pero kani it's something na dili nimo kinahanglan ikihag trespassing. Uy, kanang parinti man nimo, naman sa gadi nimo gamita, no? So, siguro storyahin na lang ni tarong imuhang mga parinti nga, o di gani mo papuy, padlakig balik niya. Sa buta sila nga di nila pwede hilaptan ang imong balay, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.